Gialmahan karon ni Zamboanga del Norte Governor-elect Rosalina Halusos human gipanghatag kuno ni outgoing Governor Roberto Uy ang minilyon nga kantidad sa mga gamit nga iya sa Zamboanga del Norte Provincial Government ngadto sa Dipolog City LGU. Aning report. Giaprubahan sa sangguniang panlalawigan sa Zamboanga del Norte ang hangyo ni outgoing Governor Roberto Uy nga ipanghatag ang minilyon nga kantidad sa gamit nga iya sa Zamboanga del Norte Provincial Government pinaagi sa deed of donation. Lakip dinhi ang mga mahalong ekipo sa Zamboanga del Norte Medical Center nga idonar ngadto sa Corazon Aquino Memorial Hospital nga gidumala sa Dipolog City LGU. Gidonar sab ang 5 ka pick-up truck sa provincial government aron kuno magamit sa Dipolog City LGU sa panahon sa emerhensiya. Ang lokasyon sa kanhi Provincial Hospital sa Zamboanga del Norte idonar sab ngadto sa Dipolog City LGU aron himong extension sa City Hospital. I-donate sab kuno sa provincial government ang kapin 25,000 square meters nga luna sa Siraway sa Zamboanga del Norte alang sa himuong rural health unit ug uban pang medical facilities. Ang bagong mayor sa Dipolog City, anak ni Governor Uy nga si Dexter Uy. Ang gitawag nga mass donation, gialmahan ni incoming Zamboanga del Norte Governor Rosalina Halusos, kinsa nakapildi sa asawa ni Governor Uy nga si kanhi Dipolog City Mayor Evelyn Uy. Nagtuo siya nga gituyo kini aron mabalda kuno ang iyang umaabot nga administrasyon. Matud sa transition team ni Halusos, legal man daw ang deed of donation. Apan kaning pag-dispose og property kay one function sa government is to preserve properties. Dili ta mag-dispose, preserve. And then naa sa mga guidelines nato, ang i-dispose is only unserviceable o katong no longer needed properties. Duha ra ka kategoryeng makita nato. Ato nakita na yung mga lungsod nga ilang kaalyado nga mo'y nakadawat. So atong nakita, atong nadunggan, so from the sources nga doon na pa ko yung next batch of donations, but it did not happen yesterday or maybe today or the next day mahitabo na. But we are yet to to confirm kung mahitabo ba na. apan matod sa kaalyado ni outgoing Governor Uy nga si outgoing Zamboanga del Norte Vice Governor Attorney Senen Olvis Angeles, kinsa mausay presiding officer sa mass donation, wala kunoy sayop sa ilang gihimo. We are open, we are transparent, no? Wala man we have nothing to hide. The 15 dialysis machines are uninstalled. They are not installed and they are not used. What is used in the provincial medical center are 18 units. I think 18, no? You can ask the hospital. Gihimakak ni ini nga i-donate nila ang tanang gamit ngadto sa ilang kaalyado sa politika. To the allies of... No, it's not true. No, it's not true. Now, how can the provincial government function if all the equipment are donated? Oh, it's not true. No, it's not true. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.